Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Minutos na ang milabay sa alas 5 sa hapon. Ano nagunang tudling sa balita alang ning hapuna sa tong top story. Senate hearing sa Committee of Foreign Relations gipayon ko ng adlaw kabahin sa pagdakop kang FPRRD sa ICC, Interpol ug sa nagkadayng ahensya sa gobyerno. Sa balitang lokal, 66 ka mga empleyado sa LGU ug mga Chinese nationals sa gipasakahan og kaso sa NBI. Sa balitang nasyonal, Harry Roque mamahimong mabutang sa watch list sa Interpol kung magpagawas og warrant of arrest ang korte. Sa balitang international, 14,000 ka mga riot officers ipakatag sa impeachment ruling ang kang South Korean President Yoon. Samtang sa balitang espesyal, 23 anyos nga Russian, labing batang retirado o pensyonado sa naisgutang nasod. Sa balitang negosyo, mga bugas nga gi-import sa nasod karong tuiga mikunhod. Samtang sa balitang pagpaugnat sa kusog, Lakers star LeBron James dili paghihapon makadula gumikan sa naangkong injury. Sa showbiz balita, Bruce Willis nagpadayon na sa pagpatambal sa iyang ika-70 anyos nga adlaw na tawhana. Nasa Bombo Radio 4 minutos na ang milabay sa alas 5 sa hapon. Mga Bombo, welcome sa itong Bombo News and Views Afternoon Edition. Adlaw ko ng Huwebes speech sa 20 bulan sa Marso tuig 2025. Nanukadikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao. Kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Friends Pandilenga. Kiniusap si Bombo Marvin Enriquez. O kanina, ang detalye sa toang top story. Gipahigayon karong adlaw ang Senate hearing sa Committee of Foreign Relations nga adunay kalabutan sa ICC, Interpol ug sa nagkadayng ahensya sa gobyerno nga nagtumong aron matubag ang mga isyu bahin sa pagdakop kang kanhing Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Diin gipangunahan kini ni Senador Amy Marcos nga mipahayag usab sa panghitabong pagka-surrender kang kanhing presidente sa International Criminal Court kun ICC. Matud niini, kini usa ka pagbugal-bugal sa kagawasan sa dignidad sa Pilipinas, ingon man gitugyan ang kanhing Pangulong Duterte nga matud pa murag wala kini kaugalingong nasod ug dili kayang mahukman sa atong kaugalingong yuta. Gani gipangutana sa senadora ang katungod sa ICC nga muangkon og gahom sa paghukom sa usa ka Pilipino. Gibutyag niini nga kung kini mahitabo sa kanhing presidente, mamahimo usab kini sa bisan kinsa nga Pilipino. Sumala pa, dili kini bahin lamang kang Duterte apan kini bahin usab sa atong pagka-Pilipino. Gidugang pa niini nga ang pagpugos og hustisya gikan sa mga langyaw dili mamahimong tinud-anay nga hustisya. Apan kini matud pa usa ka pagpanglupig ug pagpugong sa atong nasod gumikan kita mga Pilipino ug dili mga ulipon. Gipasalig usab sa senadora nga kung mapamatud-an nga adunay sayop sa pagdakop ni Duterte, buhaton sa Senado ang mga lakang aron dili na kini mausab pa. Oras sa Bombo Radio 6 minutos na ang milabay sa alas 5 sa hapon. Detalye na sa itong balitang lokal. Gibutyag sa Director sa National Bureau of Investigation 11 nga si Attorney Arcelito Albao nga ilahan na nga gisangat ang 66 ka mga kaso batok sa mga empleyado sa Santa Cruz ug mga Chinese nationals gumikan sa pagpagawas og 1,576 ka mga peke nga birth certificate sa probinsya sa Davao del Sur. Sumala pa sa opisyal nga ang ihap sa mga questionable birth certificate misaka gikan sa 500 ug 1,000 ngadto sa 1,576. Kini nga mga certificate ang gipagawas tali sa tuiga 2018, 2019 ug 2021. Sumala pa sa nisgutan nga ilang gipahigayon ang investigasyon nga naglangkob kaniadtong tuig 2016 hangtod 2023 ug hangtod ning mga panahon na. Gikompirma usab ni Albao nga sa pagkakaron nakapasang-at na kini og 66 ka mga kaso sa Ombudsman Mindanao lakip sa mga gikasuhan ng mga empleyado sa Santa Cruz ug mga Chinese nationals. Gipasaka ang kaso nga pagsupak sa balaod kabahin sa Registry of Civil Status, falsification of public documents, graft and corruption o ang perjury. Gidungag usab sa nisgutan nga kaning panahon na dagan pa ang mga lokal nga panggamhanan dinhi sa Davao Region ang kasamtangang giimbestigahan karong panahon na.
Dugang detalye sa balitang lokal. Sa padayon nga pakigbisog sa PNP batok sa illegal nga droga ang Police Regional Office 11 ubos sa pagpangunaw sab ni Regional Director Police Brigadier General Leon Rosete nakamugna og dakong kalampusan ning simanaha sa ilang nga malungtaron nga kampanya batok sa illegal nga droga. Subay sa reports mga otoridad gikan sa Marso 10 hangtod 16 ang PRO 11 nakahimo og 63 ka mga police operations nga misangpot sa pagkasikop usab sa 68 ka mga individual nga nalambigit sa illegal nga droga. Siyam niini giklasipika nga isip high value targets samtang ang 59 niini og uban pa gikonsider usab nga street level individuals. Gawas sa mga pagpanakop nakumpiska usab ang 465.74 kagramos nga gituhang shabu nga nagkantidad og moabot diha sa 3,167,059 pesos og ang 624.850 kagrams usab nga dahon sa marijuana nga nagkantidad usab diha sa 74,982 pesos. Ang kinatibuk ang standard drug price kung SDP sa narecover nga illegal nga droga mukabat sa 3,242,041 pesos. Kini nga kalampusan nagpamatuod sa walay puas ka dedikasyon sa mga sakop sa kapulisan sa PRO 11 sa pagmintina usab sa kahapsay ug kalinaw ug sa pagpanalipod sa komunidad pinaagi sa hingpit nga pagpugong sa pagpalapad sa illegal nga droga. Wala na makalusot sa konseho ng siyudad sa Davao ang gitusok nga resolusyon nga persona ng gata batok ang political analyst Richard Heyderian. Atol sa natabong regular session sa mga konsehal ng siyudad, wala na aprobahan ang maong resolusyon human gibabagan kini gumikan sa posibleng epekto sa dakbayan. Kahinumduman nga miani og batikos sa mga taga Mindanao ang pamayag sa political analyst atol sa paghinabi kaniya sa langyaw nga media outlet human nga iyang gibutya nga ang Human Development Index sa Mindanao mao sumala pa sa Sub-Saharan Africa nga sukwahi sa tinuod nga sitwasyon niini. Gumikan nini adunay pipila ka mga LGU ang nagdeklara usab og persona ng grata sa nasampit nga personalidad. Samtang subay sa gipagawas nga pamayag sa Mindanao Development Authority kaniadtong tuig 2022, ang HDI sa Mindanao anaa sa 0.68 nga kini ubos kung ikumpara sa national average nga 0.71. Apan kung itandi sa Sub-Saharan Africa, mas taas ang Mindanao nga naa sa 0.55. Gipaklaro usab sa ahensya nga kaning panahona nagpadayon ang pagpalambo sa rehiyon ilabi na sa kinabuhi sa mga tao. Gipahingusgan usab niini ang malambuon usab ang ekonomiya ug daghang oportunidad alang sa mga katawan. Baguhay lamang nangayo og pasaylo si Heyderian sa iyahang giluwatang pamayag ug giangkon niini nga nasayop lamang kini sa pagkumpara sa Mindanao sa Sub-Saharan Africa. Samtang sa lingbahin balhog sa bilangguan ang usa ka suspetsado nga misunog sumala pa sa usa ka panimalaya nga nahitabo pasado alas 9 ang takna kagahapon sa buntag sa barangay Panakan ning Dakbayan sa Davao. Subay sa report sa PNP gila ang suspect nga si Gilbert Gaviola, 30 anyos og residente usab sa Golden Hills Phase 4 sa nasampit nga barangay. Subay sa report sa kapulisan wala sumala pa mabantay sa magtiayong Gaviola ang suspetsado nga ilahang pag-umangkon gumikan aduna sila gitrabaho kaniadtong tungura. Kalit na lamang sumala pa nga miulbo ang kalayo nga nagsugod usab sa pikas kwarto sa ilahang panimalaya. Sumala pa sa magtiayo nga nakita niini ang thinner sa pintura nga gigamit aron na musilaob ang kalayo. Sa pagkakaroon anana sa kustudiya sa kapulisan ang suspect o gikatakda kini nga pasakahan og kaso nga arson samtang nagdumili usab sa pagtingog ang nasampita nga suspetsado. Hinuon ato sa mga panghitabo walay natalang na angol samtang ginasubay ko nga pila ang kinatibuk ang damyos ato sa mao nga panghitabo. Oras sa Bombo Radio 11 minutos na ang milabay sa alas 5 sa hapon. Italya na itong balitang nasyonal. Mamahimong mabutang si kaning spokesperson Attorney Harry Roque sa watch list sa International Criminal Police Organization kung Interpol kung magpagawas og warrant of arrest ang korte. Matud pa sa Bureau of Immigration kung BI, gipayag usab ni BI spokesperson Dana Sandoval samtang adunay detention order ang Kamara batok kang Roque, gikinahanglan sumala pa ang warrant of arrest gikan sa korte aron
mabutang kini sa watchlist sa Interpol. Dugang pa sa tinubdan nga bisan pa man nga adunay immigration lookout bulletin batok kang Roque, wala pay hold departure order gipagawas batok sa nisgutan. Ang lookout bulletin ang nagpadayag lamang na gikinahanglang bantayan ang mga biyahe ni Roque, samtang ang hold departure order nga korte lamang ang magpagawas ang nagdili usab sa usa ka tawo nga mobiya sa nasod nga walay pagtugot gikan sa korte. Kainumduman nga ang pag-abot ni Roque sa The Hague, Netherlands ang nakahatag og kalibog, ilabi na nga aduna kini arrest warrant gikan sa kamara gumikan sa pagbaton kuno niini og kalambigitan sa Philippine Offshore Gaming Operators kon POGO. Dugang detalye sa Balitang Nasyonal. Gikontra sa Malacanang ang akusasyon ni Davao City Mayor Baste Duterte. Nga matod pa gisingle out ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte ug ang pamilya niini. Gipamahayag ni Palace Press Officer Claire Castro ang kanhi Pangulo lamang ang subject sa arrest warrant at sa International Criminal Court nga gipaagi usab sa Interpol. Nagtuo ang Malacanang nga pamaagi na usab kini sa mga Duterte aron ipagawas sa katawhan nga ginaipit kini. Subli nga nagpahinumdum si Castro nga ang kaso sa kanhi presidente ang gipasaka kaniadto pa sa pagapangatungdanan niini. Hinungdanan nga walay kalabutan niini ang administrasyon nga Marcos. Gikumpirma sa Department of Justice kung DOJ nga wala mitambong ang gobyerno sa Malaysia sa gihimong investigasyon sa Pilipinas sa pag-iskapo sa nasod ni Bambam Tarlac Mayor Alice Guo. Gipayag ni DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla nga mamahimong dili isgutan sa Malaysia ang dugay ng territorial dispute sa duha ka nasod mahitungod sa Sabah. Bisan unsang pangutana sa DOJ, wala mihatag og detalye ang Malaysian government kung paunsa nakaabot sa ilaha si Guo. Bisan ang flight records ug detalye sa eroplanong gisakyan niini aron makaiskapo ug makaabot sa Malaysia, wala kini mihatag. Kaya numduman nga mihimo og investigasyon ng Senado sa pag-iskapo ni Guo sa nasod kung diin giangkon sa Bureau of Immigration nga migamit og backdoor ang kanhi mayor pinaagi sa pag-agi sa Tawi-Tawi padulong sa Sabah. Si Guo ang gilang si Guo Wangping ang naaresto sa Indonesia kaniadtong Septembre sa nakalabay nga tuig human kini nga nagatubang og kaso gumikan sa operation sa illegal nga POGO operations. Mamahimong mabutang sa peligro ang integridad sa mga ebidensya ug mahadlok ang mga testigo sa International Court proceeding sa batok kang kanhi Pangulo Rodrigo Duterte sa higayon nga tugutan kini nga kasamtang ang makagawas. Gipamahayag ni ICC Assistant to Counsel Cristina Conte nagapabili na paghihapong ingon pa impluwensyado si Duterte ug adunay katakos nga babagan ang kaso. Importante sa ICC nga ipadayon ang proseso ug walay intimidation sa witnesses, walay pagpatay sa witnesses ug walay pagpapas o pagkahanaw sab sa ebidensya. Dugang paniini ang insider witnesses lakip na ang mga kanhi miyembro sa matod pa Davao Death Squad kun DDS ang importante kung paunsa gimando gipunduhan o gihimo matod pa ni Duterte ang extrajudicial killings kun EJ case. Dugang gikanayon na paniini nga ang desisyon nga ipresenta ang mga testigo susama sa kanhi DDS members Edgar Matubato o Arturo Las Cañas ang nakadepende sa ICC prosecutor o dili usab sa legal team sa mga biktima. Sa Bombo Radio 15 minutos na ang milabay sa alas 5 sa hapon. Itali na sa itong balitang international. Magbutang og 14,000 ka mga riot officers ang Seoul sa mismong adlaw sa impeachment ruling ni kanhi South Korean President Yoon Suk Yeol. Kini aron mahimong response team ang kapulisan gumikan sa posibleng lihok protesta sa nisgutan nga adlaw. Ang nasgutang ihap ang katugbang usab sa halos 60% sa tanang riot control forces nga mamahimong ipakatag sa mga lugar nga naa sa highest level sa security alert. Gilauman sa mga otoridad nga ang mga protesta ug mga pagpangatake ang mamahimong mahitabo sa mga major facilities lakip na ang korte kung diin pagaymuon ang naisgutang ruling. Sa pagkakaroon naghulat ng kapulisan sa mga deployment sa mga riot officers sa Constitutional Court. Dugang detalye sa Balitang International. Nagtuo si Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga mamahimong maangkon ang karong tuiga ang malungtarong kalinaw kini humana nagkaistorya sila ni US President Donald Trump sa telepono. Nahitabo nga panag-istorya human nga gitawagan
usab ni Trump si Russian President Vladimir Putin. Sa resgutan nga panag-istorya, gipagawas sa Estados Unidos ang mamahimong kondisyon na aron na mutubag ang Ukraine ug Russia. Gawas sa resgutan nga ceasefire, gipahunong usab ang pagpangatake sa mga energy facilities. Kanunduman nga aduna pay panag-istorya o ingon pa panag-istorya ang mga representante sa US o Zelensky sa Saudi Arabia ni atong milabay nga simana. Naglaom ang Batikan nga sa mosunod nga mga adlaw, tugutan na sa mga doktor nga makapagawas sa ospital si Pope Francis. Nagpadayon na kuno ang kalambuan sa panglawas sa 88 anyos nga Argentinian Pope kung ikumpara kani adtong milabay nga simana. Gitanggal na usab ang paggamit sa non-invasive mechanical ventilation o gikunhara na usab ang paggamit sa high flow oxygen therapy. Nagmaayo usab ang resulta sa paggamit sa Santo Papa sa motor o respiratory physiotherapy. Kaya numduman na kiniadtong Pebrero 14, gidala sa ospital ang Santo Papa gumikan sa pagbato niini og double pneumonia. Oras sa Bombo Radio 18 minutos na ang milabay sa alas 5 sa hapon. Detalye na sa itong balitang espesyal. Kadaghanan sa mga kabatan-unan ang nahimong busy sa pagmugna sa ilang kaugmaon. Usa ka 23 anyos nga lalaki sa Russia ang sayo nga nagritero ug midawat na og pensyon. Si Pavel Stepchenko nga taga Donetsk ang misulod sa tulungaan sa Russian Ministry of Internal Affairs sa edad nga 16 anyos lamang. Human ang 5 ka tuig nga pagtungha, nagsugod dayon kini sa pagserbisyo sa naisgutang ahensya. Apan, sulod lamang sa 2 ka tuig nga pagtrabaho, nagretiro kini sa edad nga 23 anyos. Tinungdan nga nakuha niini ang titulo nga youngest pensioner sa naisgutang nasod. Sayo nga nagretiro si Stepchenko gumikan sa usa ka espesyal nga provision sa balaod sa Russia. Matud pa nga sa gayong adunay martial law ang matagbulan sa serbisyo ang giihap isip 3 ka bulag credited length of service. Gumikan niini, sunod lamang sa 2 ka tuig nga aktual nga pagtrabaho, nakuha na sa naisgutan ang katugbang nga 6 ka tuig sa serbisyo aron mamahimong kwalipikado sa sayo nga pagretiro nga adunay tibuok nga pensyon. Detalye na sa balitang negosyo. Mikunhod ang gi-import nga bugas sa unang 3 ka bulan ning tuig 2025. Gipahayag sa Department of Agriculture kun DA nga adunay mukabatas sa 641,000 metric tons ang gi-import nga bugas niadtong Marso 13 og kini ang miubos usab sa 1.2 million metric tons sa susamang bulan niadtong milabay nga tuiga. Dugang gipahayag pa ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa nagapasabot gini nga mas hataas ang misulod nga mga imported rice niadtong milabay nga tuiga. Samtang kaniadtong tuiga 2023 usab ug 2024 naguna ang Pilipinas sa adunay pinakadaghang gi-import nga bugas sa tibuok kalibutan. Bili sa piso batok sa langyaw nga salapi, US dollar 57 pesos and 3 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 36 centavos. Singaporean dollar 43 pesos and 3 centavos. Saudi Arabia rial 15 pesos and 26 centavos. Samtang sa atong euro 62 pesos and 43 centavos. Oras sa Bombo Radio 20 minutos na ang milabay sa alas 5 sa hapon. Detalye na sa itong pagpaugdat sa kusog. Wala pa gipadula ni Los Angeles Lakers head coach JJ Redick ang ilang star nga si LeBron James. Human kini nakaangkon og groin injury. Gipahayag sa Lakers coach, giputang una niini sa injury list si James gumikan sa naangkon niining injury sukad pa kaniadtong Marso 8. Nailakip usab sa injury list ang ilang forward nga si Rui Hachimura. Dugang pa sa coach, gikinahanglan pa og go signal sa mga doktor niini aron tugutan nga makadula. Anaa sa ikaduhang pwesto na karon ang Lakers sa Western Conference nga adunay 42 ka mga daog ug 25 usab ka mga kapildihan. Sa showbiz balita, nagpadayon ang gihimong pagpatambala sa Hollywood actor nga si Bruce Willis. Gipahayag sa iyang anak nga si Rumor Willis nga nagmaayo na ang pamati sa iyang amahan. Gihawag usab niini ang mga followers sa social media nga timbayaon ang aktor sa ika 70 anyos nga adlaw na tawhan karong adlaw sa Marso 20. Kanunduman nga wala na nagmugna pa og pelikulang aktor human kini ang na-diagnose og aphasia nga usa ka matang sa brain disorder nga nakaapekto sa pagsulti sa aktora.
Bisan na ang asawa sa aktor nga si Demi Moore ang gipaambit usab sa iyang social media account sa kahimtang sa aktora. Samtang midag sa usab ang pagpatimbaya sa mga fans sa die-hard actor sa adlaw na tawhan niini. Oras sa Bombo Radyo, 22 minutos na ang milabay sa alas 5 sa hapon. Atong balikan nagunang tudling sa balita alang ning hapon na sa tong top story. Senate hearing sa Committee on Foreign Relations gipayon karong adlaw kabahin sa pagdakop ang FPRRD sa ICC, Interpol ug sa nagkading ahensya sa gobyerno. Sa balitang lokal, 66 ka mga empleyado sa LGU ug mga Chinese nationals gipasakahan og kaso sa NBI. Samtang sa balitang nasyonal, Harry Roque mamahimong mabutang sa watchlist sa Interpol kung magpagawas og warrant of arrest ang korte. Sa balitang international, 14,000 ka mga riot officers ipakatag sa impeachment ruling kang South Korean President Yoon. Samtang sa balitang espesyal, 23 anyos nga Russian, labing batang retirado o pensyonado sa naisgutang nasod. Sa balitang negosyo, mga bugas nga gi-import sa nasod karong tuiga ni Conhod. Samtang sa balitang pagpaugnat sa kusog, Lakers star LeBron James dili pagyapon makadulag gumikan sa naangkong injury. Sa showbiz balita, Bruce Willis nagpadayon sa pagpatambal sa iyang ika-70 anyos nga adlaw na tawhana. Para sa Bombo Radyo, 20 gumikan sa minutos na ang milabay sa alas 5 sa hapon. Nakabombo mo ako itong naglangkob sa itong Bombo News and Views afternoon edition adlaw karong Huwebes. Pizza 20 bulan sa Marso tuig 2025 nanukad ikan sa News Information Center sa Bombo Radyo Davao. Kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Friends Pandelenga. Kiniusab si Bombo Marvin Enriquez alang sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo Bombo!